Dili na kinahanglan magdala pa og kwarta o cash sa carbon public market, sanglit karong adlaw gilusad ang paleng QR Plus kung asa mamahimo ng cashless ang pagpalit sa mga nag-unang palaliton. This is all about embracing new technology o mao na nga ato nang gi-introduce ang bag-ong teknolohiya diri sa atong merkado. So mao na ang gitawag paleng QR kay instead of paying through cash, you pay through QR code. Kauban sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang Bangko Sentral ng Pilipinas ug Philippine National Bank sa maong kalambuan. Gani karong adlaw sab nibisita sa Carbon Public Market ang ilang mga empleyado aron ilisan ang mga karaang paper bill sa publiko. Subay niini, atong naabtan ang negosyante nga si 𝗏𝗏 nga nangumpra ug nibayad pinaagi sa cashless transaction. Dili na ka makuyawan bitaw nga kanang maski cashless ka, makapalit ra jud ka pinaagi sa GCash sa pinaagi sa QR code. Gawas sa mga tindahan, mamahimo na sab nga online payment ang inyong pamliti sa mga E-trike nga naglaray gawas sa carbon. Mas maayo nun siya kay in kaso nga ma-short sila sa ilang kwarta, pwede ra nila i-GCash ang ilang pliti through cellphone na lang ba nga. Dili na sila mag-uli pa sa ilaha kay magkuha og bayad, magpaabot pa ang driver. Nagkanayon ang pangu sa Cebu City Market Operations Division, 𝗏𝗏 nga tungod niini malikayan ang mga pagpangawat sa maong merkado. Dugang pa niya nga sa 1,800 ka stall owners sa carbon, anaa na sa sobra 50% niini ang dunay QR code system. Sa carbon, wala na may kawat kaayo. Siguro naa pero once in a blue moon lang, tagsara ba? Ya, kung kaning QR code nga atong i-implement, of course, siguro maminus-minus na kay di naman magdagkwarta. Labi na mga tiguang, maggamit pag yun cash. Pero kaning mga batanon, GCash, pareha na to, GCash naman na. Uban pang mga pimaya, mao na gamiton, mga QR codes na. Apan usa sa mga hagit nga nahisgutan sa usa sa mga vendors ang problema sa data signal sulod sa merkado. Okay man siya kay naman ko'y mga customer nga naadyoy kanang GCash so magamit gyud nila kay kung wala mi ana mo bulakaw man. Okay ra gyud siya basta na lang yung signal or data or ana ba. Kay usahay dugay gyud pud makuan malangay pud ta. Gani gipahimug-atan ni City Councilor 𝗵𝗵𝗋 kinsa chairman sab sa Committee on Information and Technology nga lakip sa ilang giduso karon ang pagtaod og libreng public wifi sa carbon. Saysay pa niya nga posibleng sunod buwan magamit na kini sa katawhan. We have been negotiating with the ICT na magbutang kitag usa ka wifi diri with 3 kilometers radius. Schedule na lang may kanos nila itao diri. Pinakadugay na ng September. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.